Stoy! Tugayan mo diha, oy! What sagod? Sa itigil ka manuwa ba? Dili na diha. Naguntol-untol ang bula dito. Ano na yung kalaban ba? Ay sa. Tuyo kay kaburma ba kay up and down man ka. Nyang ikaw, di na nakakuntahon. Ay kung tama ga up and down mo po. Ikaw, nanong ka? Tara na, kay kadulaon na kay ko. Tara, let's go. Ay, sa pre, Sa pre. Pandamay tulo man na sila kabuok. Nga duwa naman taon sa man eh. Patabang ta. Wa na kay kontak di ah. Ay sa. Dali ah ba kay kaduwa na kay ko. Yanti ka nagdalam ka kaskal. Askal nga tigbante na sa kumanukan kusugin na mo paghot. Sorry kay na-late ko ha, kay secure pa na ako imong manukan ba. Good boy, good boy. Pero pero time pa. Loy, ate ka man to. Kanang bukog ni mo. Kit-kito Ayaw ko. Ayaw ka na kang bulldog ni. Manula ka ba? Sige, mamaak minung katro. Ay na mo siglalis ba kay mga adto na ta. Let's go. Alam mo, may city. Lo, dayo. Dula mo. Tulo-tulo. Tulo-tulo. Ikay, yate ng mga buangan ni sumakay na lang niyo. Relax. So man pud mo mang labay man mo. Dula yo tawa iwi bunanay. Kung manlabay mo dapat sa TL ayaw sa naong. Tiin mo naong yun. Ay sorry. Sus, daghan pa kayo mong sat-sat na. Sugod na ta. Sige, dula ta. Nya. Kay kasado dire. Si kurtahay lang. Patay pa wala matay cash diri ah. Wala gani mo. Unsa man ang kwartahay kinaraan man na. Silpunay. Balak ka, silpunay pa gyud. Sus, ay kabalak ka. Sige, silpunay. Patay iPhone pag gindo. Iba. Magbuol mo pre nga mas high-tech ni ato ka. Oh. Unsa naman ang inyong cellphone? Buak naman na. Say buak nga antik na ni mahalaga na ibaligyo ato ni Bustoyo. Kami gunit. Uy, usali diyan ngita tag gunit ani oy. Sige, si Juan na lang oh. Si Tio. Tio. Oh, Kanang driver og bike. Yo! Ako? Ano man? Maliyog sa mga nibi. Kapulit na isukal mo. Maliyog may gulit ang isukal mo yo. Saan isukal? Oh, sukal si Punay. Ay, iyo ba yung nag-idagan ha? Kailangan ko muna ko. Uloy. Kakuha ayos na kumabantay. Lupad yun si mong palatog. Sige ka ha? Sige. Tara, play. Dati iPhone ang isa Android. Laki pa jud. Ako na ba na nito? Uy! Puti kamay. Rebound pop! Ay, kabala ka hari ng rebound eh. Uy, kini! Mr. Red! Daga! Pop! Maxing bata, pas break na wala nagbantay. Wag gyud ka shot. Let's go. Usay pas break. Max, 2 by 3. Duha may ring. Yati, wala shot! Ye, ato sa break. Ang awa lagi, naka-score na yun no? Huli ka! Tawag na ko, Nick! Oh, las bola miya. Ya awards ni Gorilla Dang! Alay padre. Linin mo, uy! Taon mo. Uy, bantayaw kaayo ba ka Sa na may tiradan ni. Magisog mo yung tagdaog. Ani kay perti mo kusugas to mga Ganito mga varsity ba? Mudang maganing isa. Maugan ino sa may buhaton na to ani. Para magdaog kita ani. Ani ang buhaton. Sige, sige. O sige, bawi ta! Wala! Pre, lagan, pre! Matpik, pre! Oh, pre, pre! Ya ampun, cuma na shot. Fast break na ni. Bang! Yes! Go! Let's in! Ano to na? Baka
Halaga ako sa duwa, pero ang kusa nasa ato ah. Nanaga naman sila. Sige ra, wala problema. Sige na, iyato daw, ato daw na. Tara! Ha? Asa mo sugal? Wala na sa kuha. Kalas ka na isahan kita sa mga amaw.